Kung say gusto na ako, like, aning cellphone ako, iPhone. O sa imong phone? iPhone XR. Oh, wow. So, imuhang own money ang imong ipalit, ana. Ang pinakauna nimo ga-venture nga business, unsa man? Sa CMU na? Books. Ay, books na. Diretso agad-agad. Sa ko ang AirPods. Then, pag ato, wala man siya na, nahalin siya sa nakadecide ko na kanya akong ibaligya. Doon, itong pagkaabot niya, nagpalit ko siguro mga 15 pa siguro, i-try lang sa ako. Then, na-shock ko kay, dali lang yun diya. Nahurot na pod. Like, wala ko nag-expect na kanang mag-boom siya ba dali. Dagan kayong student na ganahan day ani. So, ganito sa everyday ga gabaligya ko din. Moto na medyo na ako dagan na kay kung napalit sa akong sarili. Kung say gusto na ako, like, aning cellphone ako, na iPhone. O sa imong phone? iPhone XR po. Oh, wow. So, imuhang own money ang imong ipalit, ana.